Good morning guys. Magligo ko giro guys ha. Una kong iros chai. Aning isa pod si Sky. Ako silang pangligoon karon. Wala sila mga ligo. Lipulihan na nako sila. Ang kamera ko ano. Oh. Oh. Chai. Ang kwarta sa puna nila fried pero wala sila yung Dili chai. Labot man eh. Labot man siya doon. Maap. Sabon panglaba diri kay ana si Sky madlok og tubig likay naka madlok og tubig ko Palawan. Saka mo to, kay kayo, praba. Madlok ng tubig. Palawan. Dagan. Dapat bata nih. Karon. Ora dia kung kalabang tubig. Karyaat. Dili kalawan. Dagan-dagan lagi. Sky. Oh, orang gyapon ka ha. Ikuwang na ka ha. Orang gyapon ka. Wag siya naliwang ka, no? Iya. Di pa rin, oh. Lawag yung tubig. Ha? Lawag yung tubig. Lawag, hindi pa rin ani, pero ayaw ko di mabaak. Oh, please like and share and subscribe. Oh, na sila among mga bantay. Basta na'y mamalit sa tindahan, mauo na dahil sila. Oh. Ibao na dahil ni mo. Bantay na silang dua. Tulo na sila kabuok. Namatay ng isa. Please like and share and follow.